Nas mayor ba? Ang iyang pagkuhanan niya, angay naman ang akong latuson kay butong kayo. Ani din sa unang, balik ko lang. Huwag mo ba ni balik? Hi guys, good morning. Karong adlaw, September 29, 2021. Daday ko karon sa kuan guys, hagna sa Bongomar, sa Elaisa, daratos dagat. Ang kauban ning are ganiha si Mayor og si kuan si Jerome. Nagmotor kami nang adlawon ni. Ang gidares sa dagat wa. Ning adlaw man ni Aisa. Aisa kanila kawan tos merkado sa hagna. Namalit og lutuon pa bahaw. Kasi si aning adlaw lagi mo nang gidares bye-bye. Aron di maghilak. Laman na po iligo. Galing kay kuan. Ara pa lamang inita. Mapagtong na po ning naong. Undara ko maligo gahapon na. Ipaningatan ang imong buko-buko. Lami dares lugar nila Lister kay duog dagat. Garahan ba ko maglaglag basta na duog dagat. Di lang po pwede makaligo ka korang usap. Kaya dito parang ko nig samsaon na may kamat dyan. Maligura ko ugra ko mga kauban. Nara sila Aisa. Sila Mayor. Nandara kong hapon maligo. Kanang landong na. Alas 7 pas bantag. Alang inita. Unsa naman imong iporma be? Unsa man sa be? Hey house. Nay! Tama na kitang portahan be. Wala ka buling na ka. Naglang dagat na lamiun kay era ka kuan ka azutin aw. Ndara ko na maligo og landong na. Ang mga bato kay mga lignin. Na muli ra pud mi insang hapon kay kuan lagi karang nay tao ko trabaho usbay garden wa po tumahuman. Nilaag ra mi karong adlaw kamis Mayor kasadabot mi. Ay si Aisa sige magsinamok ka para inay ko rumisag na. Karang ini tara magang likod bi maturo tabi. Muli sa tabay bita. Ha? Ara mainita mapagtong ta. Di na ko ikita na nagalasay bi. Ara ito yung manaraho. Tawag ka. Hawa sa kahunaw sa. Mobile kami isang hapon naglandong na. Karang sakto na iligo ba? Ara pag inita karon. Jawa po kuno kadag. Sunblock na madawat pa ning hangnaw bis na uli ang tag marijo balik na pud kadagtum ara manggiaris tiksiyang kay ara magilingaw og karijo kining suwagit man paglakaw na Aisa tanabi nagkahunaw na ka uy utro kasi sinyas pud balik ka tanza garita. Ulo sa mi kay nalingaw na mas liksi ano naman maglakilak. Di na ka maglakilak ka? Abe katawas ako no. Aw di na makitag smile kay nagmas man di ay. Magmas ta ko og bisag asa ko mo ari kay di ko pasak ni Ate Ali og di ko magmas og asa ko mo laag. Kay delikado lang karong panahon na. May mga virus dali mo. Na guys nato ba? Tamis ra bisan ingan nito ba ah. Kao pa ni tengog. Mane ko guys sanggutan. Dagan nito ba tamis sa na nun. Ono mo. Mupait mo sa tindahan din na. Dali ra man ka lingawon di. Gising-isi na. Dali ra man lingawon. Nga juro man dag 20 pa ito kuan. Babulgam ka ng lignin. Na, tinga dabi. Nalingaw na gamang bata. Wala maghilak-hilak. Nangisi-ngisi na ako. Nakala nagbabulgam daghan. Nangisi-ngisi na.
Di sama mo lang. Dalo na bes da. Hello. Ako nila hinumdumil guys. May naragar si mo taga Singapore. Taga Singapore. Hi guys. Taani. Taani. Tani. Gini nga kong kuan, Lola Bits. Sa pagkabuhan nga. Sa kabuhan Nagawali ko na. na rin. Nasarod na po na nagpasko. Masko ko na rin. Ya, anda man na po ko mo pinaskuhan. Guys, pinaskuhan na pohon. Masama mong ganahan pinaskuhan. Ganahan. Maskin ano, basta meron. Oh, vlogger pa si Lola Bates. Uli alis siya ako nga. Wala pa vlogger. Nana po di ba kanas mayor ba? Ang iyang pagkwana niya, angay naman ang akong latuson kay butong kayo. Ani din sa unang balik ko lang. Wa ba ni balik? Tayo binaghala. Dura. Wa ba ni balik? Ani. Putol po na sahay. Grabe ko nga Mariano bagong gupit. Guwapo ka ng bisita. Liis danay. Habi mong day. Tuwaring taong no, natara ka sili. Ah. Yung kawil, tagbunan. Nasaan na si Dala? Bong ka. Abala. Ha? Ala, Habi? Sabaw. Lami ni sabaw ito. Bong kawil. Bong kawil. Dili mong guwil. Bong kawil. Ang problema naman may patay. Katong gisingagi katong sa bawo na baho. Baho. Magguwa isang unog. Na may baho lagi. Alang-alang una, murag ko una na. Wa may nganis alisa ipamaligjar ito. Kugtong manggod mi. Ha? Taga kugtong manggod mag-deliver dani. Ila jo dai pun. Hmm. Kakagtang di panigikan. Kugtong ni bong kawil. Dagko ni si jag unod. Gapag lang sa wala sa pista di ko ni. Gahapon na. Dapat bud balu. Yeah guys. Nakailan mo magbong kawil dahil luto na. Ang lamira ba ko ni sabong? Yur, pagatas ko na yur. Magatasan. Tulisin ko man dahil po. Nga ni gindi ito mga nakuha. Patay gito. Wala patay da ito. Halaman ito unod yur. Maka manigit ang unod. Mura man dahil po. Tuk. Kuhan ka na ngay. Sana aninikad tilawa ko rin. Wani. Eh, gwapo mo na eh. Ito lagi rin mo. Terus disuka aron mo gwapog si mo. La, pag nila kaya agi mo. Bungkawil bilahan. Ano na? Pagkaw na la. Adog ko lang binhala kayo. Wala ba love life. Kora pa ko katilo na rin bong kawil. Agay. Hmm. Siya mo kuanda ni. Majirom kaon. Ilain tang kayo mo. Ikaw ba? Magkaw ni tanan ng bitay? Ana nagbitay bi. Cha, pilig sigang bitay. Kaluoy, mga taga-Alisya, wa kay lagbong kawil. Ang nailhang bong kawil kay kawilan man. Kawilan. Ano na po pagkatas? Ay, kahit ni. La, Wala. la, Bukali wo. tawag kang mayor. Dagdag ginataw. Bong kawil. Ang pag-birthday alyan nay. Bong kali wo. Nay malagi ko cake labin yun ay. Kasi man nagpalit na ng cake labin yun ay. Bag-o din ng yor. Cake labin yun. O ba na tos bong kaliw. Aw, Kirata rin. Kau ba na po ito diha? Di ko pupunta sa resagna. Kaya sa lulabiti ka na kabagutan ka. So, kaso magdigamo. Buyag. Buyag, pagkaso magdigamo. Kita tayo, datos dagat may magsamsam. Bawa na po saging sila guys. Magkaon na po sila sa dagat. Bata o. La! Wala. La! Bukali wo. Tawag kang mayor. Dagdag ginataw. Bong kawil! Sabi ko bong kaliw. Bong kaliw di ay. Bong kawil. Bukawi lagi. Matutal man ron. Kaliw, oh. Bong kawil! Bong kaliw, ito kita. Uy, ginoo ko. Law naman ay danhi. Nato na ko. Ay, sila ka. Ikaw ako. Nakabalik na po kong ligo. Dagat sa hagna.
Girahan mo kulari kay lamyab galang dagat kay hinlo. Sa Bungamar. Yan mga bata-bata dia. Pangawad mo! Tayo ka sakay kay Lois. Ate, bigay bagatan na nang imo. Tatang sa sporta. Nabaw. Matagkad din mo din, bede. Hindi mo matagkad. Kapit na mukuan, muhunas. Nanay po yung mga bata ni mga gawas. Nakuha na mo? Huwag kasi. Asa mo ni? Dali, men! Hala? Usapaan siya na. Kaning taas. Pagdali! Hala, kasi mo nagkuhan. Pasok paras gikuwas. Mamaa. Ardoy! Dagat mo ko, bi? Ardoy Madruna! Doy. Renog! Tanggutot! Wah nga ka. Ay, mga tanak na. Ato taplin. So, korban eh. Blar. Hawa na dito, dari ka. Di lagi.